Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot. Sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalayanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Wamahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himo ang nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron mo dangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, ang sinugdanan sa basahon ni Esdras. Sa unang tuig sa paghari ni Cero sa Persia, gidasig siya sa Ginoo, aron magsulat siya usa ka pahibalo sa tibok niyang kingharian, aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi kang Jeremias. Mao kining giingon ni Cero, hari sa Persia. Ang Ginoo ang Dios sa langit, naghimo ka na kong hari sa tibok kalibutan, o gisugo ko niya pagtukod ug usa ka templo alang kaniya dito sa Jerusalem sa Huda. Kamong tanan nga iyang katawan, pauli kamo sa Jerusalem. Tukuran niyo pag-usabang templo sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Magubanon ta siya kaninyo, siya nga gisimba dito sa Jerusalem. Katong nangabihag, ano kinahanglang panabang sa pagpauli, kinahanglan sa ilang silingan ug salapi, bulawan, kabtangan o mga kahayupan o mga halad alang sa templo sa Ginoo nga ato sa Jerusalem. Unya nangandam ang mga pangulo sa banay ni Juda o ni Benjamin, ang mga pare o ang mga Levita o ang tanan nga gidasig sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem aron pagtukod usab sa templo sa Ginoo didto. Ug ang tanang mga silingan mihata kanila mga galamiton, mga plata, bulawan o bampang kinahanglan nila, mga mananap, mga kargaan nila kagami kahimanan ug mga halad alang sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo naghimong makatingalaan alang kanato. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Kunya ang atong baba na puno sa Hudiaga, ang atong dila sa Kasatya. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Kunya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagko mga butang alang kanila. Ang Ginoo naghimog dagko mga butang kanato ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Iuli ang among kapalaran o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa diya sa kamingawan sa kabagatan. Sila nga nagpugas nga naghilak,
mangani nga managsadya. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, magdala sa binhi aron ipugas, mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaausab kanimo. Kinuto gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre. Kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kaya ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati. Kay kadtong aduna hatagan pagdugang apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa diutay nga iyang giisip nga iya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mangison ko ni Kristo, Monsignor Robert, maing buntag ka natong tanan. Ang atong ebanghelyo karon ana gyapon sa tema kabahin sa pagtubag sa pulong sa Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo, ang pulong sa Ginoo mao ang suga. Depende nato kung unsa atong pamaagi, kung unsa atong himuon para ipaangay kini. Apan ingon si Kristo nga kinahanglan ang suga ibutang jud og patunganan aron mahayagan ang usa ka kwarto. Kita nga nakadungog sa pulong sa Dios ug nagpadayon sa paglambo niini, dunay tahas nga mahimong suga usab alang sa uban. Ang konkreto ani nga example mao ang kining nahitabo sa first reading karon, si King Cyrus sa Persia nakadungog sa pulong sa Ginoo. Ug human niini iyang gitagaan og freedom, gitagaan niya kagawasan ang mga Israelita dito sa ilang lugar, dito sa Babylonia. Umo to ang end sa Babylonian captivity tungod ato nga decree nga gigama ni King Cyrus nga papaulion ang mga Israelita sa Jerusalem. Kato dinangko na kaayo to nga pagkasuga. Iyang gitabangan, iyang gitagaan og kagawasan ng usa ka nasod. Sa akong kaugalingong experience, usa ko ka recipient sa generosity sa mga tao. Usa ko ka produkto sa Friends of Seminarians Foundation sa Bayawan sa una. Karon na usab tay Friends of Seminarians Foundation diri sa katedral. Apan sa una, sa Bayawan pa ko, college pa ko ato. Katong Friends of Seminarians Foundation, magtampuhanay ang mga tao. O sa pipila lang ka
pledge, pila pa lang ka amount per month. So makita na ko dito nga sa listahan nga nay mga og tag 50 ang bulan, nay mga tag 1,000 ang bulan, tag 20 ang bulan. Dayon nagtapok-tapok ang tanan nga maingon ta nga sa akong part matawag gyud ako to nga suga. Ginagmay og dinagko nga suga. Nagtapok-tapok ang tanan hangtod sa nabayaran akong utang sa seminaryo og nahuman jud kog eskwela sa St. Joseph Seminary sa college. So ginagmay ra ang ginagmay man ang imong ihatag nga ipadayag nga suga sa uban apan kung magtapok-tapok na gani na tanan dako ang epekto niini. Karon ang pangutana, sa unsa ka nga paagiha ka kita mamahimong suga alang sa uban. Atong pangayoon sa Ginoo sa giingon sa atong ebanghelyo. Atong pangayoon sa Ginoo ang grasya sa pagpaminaw. Grasya sa pagpaminaw aron kita makahibalo, aron natong obaloan kung unsang paagiha kita mahimong suga diha sa atong isig katawo. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga ang kahayag sa iyang anak si Jesu-Kristo magdalag paglaom o kaluwasan alang sa tanan. Moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang katawan sa Dios may sama sa dakong kahayag nga mosanag diya sa kangitngit. Pinagi sa ilang mga kahago sa pagtukod ug arang-arang nga kalibutan. Magampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga mga nangulong sa kanasuran, magdalag silaw sa paglaom ngadto kanila nga nagantos pinagi sa paghatag og hustisya ngadto sa mga dinaog-daog ug dignidad ngadto sa matag tawo. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga mga ginikanan, mahimong sama sa kahayag ibabaw sa bukid nga naggiya sa ilang mga anak ngadto sa gugma sa Dios pinagi sa ilang pagi sa pagkinabuhi. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug ang nawadag paglaom makadiskubre sa kahayag ni Kristo diya sa ilang mga giantos. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Ngayon tang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Chupilo kamumot mabayan ng ato sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga mga matuhon nga mitaliwan makadawat sa kahayag nga walay pagkapalong sa kalipay ug sa pahulayng dayon. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Diyos among Amahan, hatagi kami og bagong kaamguhan ug kusog sa pagpanaad nga moalagad sa uban sa ingon mahimo kaming mga iwag nga magbanwag kanila. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga gasa nga sa imong simbahan. Ug himuang nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab bayaw ang kanimo. inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya agpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon, dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Julito among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo. Nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ato karong ipakita ang atong pag-inigsuunay. Kalinaw maanaa kaninyo tanan.
Kinimawang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, o Ginoo pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dini kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Paibalo lang, karong udto, mobisita pag-usab nato ang pilgrim image sa Señor Santo Niño sa Cebu. Expected nga moabot og mga 12 o'clock. Magpabilin ang Santo Niño gikan hangtod ugma. Ugma sa buntag dahil mo adto na pod mo bisita sa Amlan. So gidapit kadtong may panahon sa pag-welcome sa Señor Santo Niño. Sa makadagan akong gingon mo bisita gani ang Santo Niño, nagud na ipasalubong nga dala para sa atoa.
Nga pagdaig sa Dios, daigo ng Dios, daigo ng iyang santos nga ngalan. Daigon sa Yesu Kristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing. Daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Daigon sa Jesus diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria, Birhen ug Inahan. Daigo ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos. Praise